i-spell mo. Unsa man ang atong buhaton aron ma-spell nato og tama ang mga pulong nga atong nabasa. Una, ang pagbasa isa sa pamaagi nga mapalambo nimo ang imong kahibalo sa hustong pagsulat og spelling. Ikaduha, basaha utro ug sabta ang pulong. Ikatulo, ang pag-ihap kung pila ka silaba o syllables makatabang sa pagsulat sa tama nga spelling sa pulong. Ikaupat, timani kung pila ka silaba o syllables ang usa ka pulong. Ikalima, isulat og tarong ang mga pulong.